Hello, good morning. Kuan ron, Wednesday morning, maupay pag-abot sa office. Akong buhaton mang lipstick. Sayo pa man kay sa tanan ang among in alas city pa. So, nya karon alas 6 pa, 6 o'clock AM. Ingani ka simple. Mang lipstick ra ko. Nya powder. So, mawala siya. So, ibutan sa akong naon. Walay arte. Yan na ka-simple. Nya karon, among nahuna-hunaan mag-TikTok mi. So, tanawa mi sa among TikTok ha. Ay, sunod lang siya kuan sa lagi. Kanang music. Nag-break.